Why should parents make family worship a priority? What blessings does family worship bring to our homes? Uncover the answers with us here on Let's Pray Pilipinas, live in Cebu. Kaninyong tanan din ha mga kapaglaom kung asa man kamo nahimutang karon sa inyong nagkadaiya nga panimalay Luzon, Visayas, Mindanao or even internationally, happy Sabbath kaninyong tanan din ha. Amo na usab kamong gikalipay nga diin kita magkauban na usab dinhi nining mga taknaa arang alang sa pag-inampuay sa matag usa ug pagpamalandong sa mga bililhong pulong sa ato ang Dios, no? With us here is kapaglaom Renan and kapaglaom Pastor Lauron. Kami yung kauban sa pag-ampo karon nga tibuok o sa kaoras nining mga taknaa. Happy Sabbath kapag laom Renan, kapag laom Pastor Lauron. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Yes, happy Sabbath kapag laom Main and kapag laom Pastor. And of course, mga kapag laom, amo pong gipaabot ang among mga pagpangamusta kaninyong tanan. Kami nagatuo nga inyo na usab nasaksihan ang of course kaayo sa atong Dios niini nga semana. And we pray that this Sabbath will be a day for us to recall all the goodness and grace of God sa ato ang matag kinabuhi. Glory to God mga kapaglaom og malipayong adlaw ipapahulay kaninyong tanan og maayong buntag. Niining kabuntagon atong simbahon ang Ginoo, niining adlaw nga ipapahulay diin kita iyang gisustento, gihatagan taniya og panalangin, maayong panglawas sa tibuok nga semana og diha lamang kaniya ang tanan nato nga mga pagdaig himaya o pagpasalamat. Sa dili pa nato ipadayon ang atong panag-uban dinhi sa Let's Pray Pilipinas. Ako kamong dapiton sa pag-ampo, atong iduko ang atong mga ulo. Mag-ampo ta. Ginoo namo ang dalampanan o makagagahom sa ngatanan. Kanimo lamang ang among pagyukbo o himaya. Ikaw nga tag-iya sa among kinabuhi. Ninintak na sa kabuntagon Ginoo. Kami nagatugyan diha sa imong atubangan. Panalangini kami, ugubani kami, og ipakanaog ang imong panalangin, nining adlawa sa matag-usa. Lakip na ang among mga kaigsuunan, mga higala, membro sa among isigapamilya, og sa among mga kaigsuunan, nga membro og sakop sa dako nimo nga pamilya o panimalay, nining yutaa. Yes. Inaot nga ikaw, maghatag ka na mo sa tanan nga kusog alang sa pagdaig o pagpasidungog kanimo. Mm-hmm. Salamat nga among maangkon ang kapasiluan sa among mga sala. Tubaga ang among mga pag-ampo karon, ang tanan among ipangayo sa ngalan ni Ginoos nga among manuluwas. Amen. Amen. Thank you, Pastor. Once again, maying buntag o maying papahulay mga kapaglaon live kita karon dinhi sa ato ang studio sa Hope Channel Central Philippines sa Dakbayan sa Sugbo and live kita sa local channel TV 25. And of course, over national TV, pinaagi sa GSAT Channel 37. And wherever you are in the world, as long as you are connected to the internet,
live po kita sa ato ang Facebook page Let's Pray Pilipinas sa busa. So di na ninyo sa pag-share din ha sa inyo ang mga timelines ang kaning broadcast upon or so that daghan po ang mapanalanginan. And of course, dili na nato dugayon, padala na ta sa ato ang mga prayer requests pinaagi sa text hotlines nga naa din ha nagagawa sa ato ang mga TV screens. Kung kamo mang galing smart subscribers, mga numero nga inyo ang pag-sendan sa inyong messages, mao ang 0929-3441-777. And for Globe subscribers, mamahimo ninyo ipadala ang inyong mga text messages sa 0916-5574-777. Mga kapaglaom, ayaw mo kalimot sa pagbutang sa inyong mga pangalan, kinsa ang inyong ganang ipaampo. And of course, if you would want, you can also put there the details of the prayers para specific ang ato ang mga pag-ampo. Doon na pa ba'y laing mga pahimangno nato, Kapaglaom Main? Yes, thank you so much, Kapaglaom Renan, sa pagpahinumdum sa itong mga kapaglaom sa mga detalye nga angayan nato i-indicate, no, while kita magapadala sa itong mga prayer request. And additional, udugang mga kapaglaom, if you have any confidential ng mga prayer request, please ayaw gayud kamo kalimot sa pag label niini, indicate usab ninyo naa gibutang ang word nga confidential aron kini dili nato i-air apan ato gyapon ning ampuan off air kauban sa tong mga prayer warriors dinhi sa ato ang studio ug kauban usab sa tong mga kapaglaom nga nagasubaybay kanato nga naa nagauban sab nagaampo usab kauban nato, no. So yes, ipadala ka na pinaagi sa to ang mga hotline numbers nga nabasa ganihan ni Kapaglaom Renan. And naausab sa ato ang lower thirds, inyong makita din ha sa inyong screen, kana inyong ipadala din ha ang inyong mga prayer requests. Yes, thank you Kapaglaom Main. And mga Kapaglaom, you can also comment your prayer requests din ha sa ato ang live broadcast sa Facebook. Now mga Kapaglaom, dili lamang pag-ampo ang ato ang ginakater din hino. God would is worthy of praise sa iyahang mga ditubag ng mga pag-ampo. Now mga Kapaglaom, the God whom we pray to does not only hear prayers, oh, but also answers our prayers. At this time, atong paminawan ang mga praise reports or mga answered prayers. Let us celebrate answered prayers, mga kapaglaom, pinaagi ni Kapaglaom Lily Don Hulo. Humanity namin, eto na. It was God who made it for me. And you know, guy, that when I ask, the answers. Mino, no, kay taga AM radio ko. Happy Sabbath, mga kapaglaom. And today, we have another batch of praise reports. And to start off, gikan ni Jenaline Patis Gonzaga of Leyte. Atong February 6, 2022, nagpatabang siya og ampo nga tagaan siya og trabaho sa iyang giaplayan. Unta na usa or duha or tulo nga mo email sa iyang application. And then pagka August 31, 2022, nagpasalamat siya sa inyong mga tabang pag-ampo tungod gidungog sa Ginoo ang iyang pag-ampo og nagsugod na siya karon sa eskwelahan nga iyang giaplayan. Next is from Nanita Mondido of Mabinay, Negros Occidental. Niadtong August 23, 2022, naghangyo siya nga i-appeal sa pag-ampo ang iyang anak nga tuas sa Manila, gihilantan og unta maayo na siya. And then pagka August 13, 2022, nagpasalamat siya sa inyong tabang pag-ampo tungod gitubag sa Ginoo ang iyang ang kaayuhan sa iyang anak. Next is from the friend of Sister Miriam Estorque. Adtong August 14, 2022, naghangyo siya to pray for Sister Miriam Estorque for God's intervention of her case nga unta the accuser or the plaintiff would agree for a settlement to drop the case. And then pagka August 28, 2022, nagpasalamat siya sa inyong mga pag-ampo tungod si Sister Miriam Estorque. Last Friday, God totally set her free for the dismissal of her case in the court. Next is from Febby Aguila of Zamboanga del Norte. Niadtong August 23, 2022, nagpatabang siya ampo para sa iyang anak nga si Jeffrey Aguila nga dunay balatian.
And then, pagka August 28, 2022, dako ang iyang pagpasalamat tungod na ayo na ang iyang anak nga si Jeffrey Aguila. Lastly is from the Franco family. Ilang prayer concern is about the civil service exam sa iyang anak. And pagka August 27, 2022, dako ang ilang pagpasalamat tibuok pamilya tungod nakapasar si Joan Vinyo Franco sa civil service exam last June 2022. Thank you so much mga kapaglaom for sending these wonderful praise reports, and I hope to read more of them mga kapaglaom. Keep them coming. This has been your kapaglaom Lily Dawn Hala of Hope Channel Cebu, reminding everyone that whatever we shall ask in prayer, if we only believe, we shall surely receive. See you next time for more answered prayers. Humanity namin, eto na. It was God who made it for me. And you know, guy, that when I ask, He answers. Amen. Thank you so much, mga kapaglaom. Thank you so much mga kapaglaom, and thank you so much also kapaglaom Lil Don Hulo for reading sa mga ato ang mga answered prayers sa itong mga kapaglaom. No, indeed, ang ato ang Ginoo nagapaminaw sa itong mga panginahanglan. And this time, adunay pahinumdum gikan sa Balaang Kasulatan, pulong sa tuang Diyos, anaa sa Philippians chapter 4 verse 6, nagaingon din he, "Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God." Amen. Atong tagaan ug pagtagad ang ato ang mga prayer requests mga kapaglaom naa sa tuang first batch dinhi. Adunay ubay-ubay nga nalista akong pagabasahon, and I would like to ask kapaglaom Renan sa pag-ampo niini. Kapaglaom Renan, mamalihog tagpaampo si kapaglaom Annalyn Rama Lubino Kalasang nga naa daw karon sa operating room gikan kini sa iyahang anak nagahangyo nga atong tabangan sa pag-ampo. Mahimo nga successful ang mao nga operation and walay mga complications. May nga man usab ang ato ang prayer sender from 4777 nga nagahangyo og nagalaom siya nga ang Hope Channel satellite kuno footprints in the Philippines be linked sa cable TV companies. So nindot pud nino. Kitang tanan nagalong o nagahope gid ta ni pastor nga ato ang ma-reach ang tanan nga mga companies, TV companies, no, og atong mga kapaglaom sad nga mahimong available ang tanan ilahang makita og ilaha sab nga makauban sab nato sila sa pag-ampo. Then may man usab atong prayer sender from 4866 nagahangyo siya sa katibukan sa iyang pamilya, guidance and protection kapaglaom Renan, og alang usab sa iyang papa nga si Arielito sa Paning nga mahimong ma-recover fully gikan sa iyaha nga balatian, and magmalampuson usab kuno ang ilaha nga negosyo aron may usab nga ang mga daghan sad sila matabangan nga diin magaduol diha nila naasad sila di sad sila mahimong makawangan og mahatagan sab nila, no. Then lastly, ato ang prayer sender from 6050 naghangyo siya nga makatulog na unta siya. Natong i-pray tungod kay nagasuffer siya sa mga balatian nga high blood, may mong manormal ang iyaha nga pressure, no, ug may nga man sab sa iyaha nga family nga makabaton og maayo nga panlawas. And maura to alang sa tuang first batch of prayer request kapaglaom Renan. Yes, thank you kapaglaom Main. Would like to invite everyone to please join us in prayer. Let us pray mga kapaglaom. Our Heavenly Father, we praise you Lord for this Sabbath. Thank you, dear Heavenly Father, that once again, you have given us the opportunity to call upon your name and to use this platform for us to pray for one another, dear Lord. Thank you that you have also touched the hearts of our viewers to call upon your name in whatever it is that we are going through right now. Lord, thank you for using us that we can pray for these viewers. And dear Heavenly Father, if there's anything, doubts, fears that we may have in our minds and hearts, please replace it with confidence that is coming from you. Heavenly Father, I'd like to especially pray for Kapaglaom Annalyn Rama Lubino Kalasang. Lord, you know that she is going through an operation right now.
you know exactly what part sa iyang lawas Ginoo ang nanginahanglan og surgery. I pray that your hands will be with the surgeons, dear Lord, with the medical team surrounding her at the moment, taking care of her, dear Heavenly Father. I pray nga imong ihatag kaniya ang success sa kaninga operation, dear Lord, so that when she will recover, she will come back to you with praises, dear Lord. And may you use this opportunity as well for her to testify that indeed you answer prayers. Yes, Lord. Lord, I also want to pray for Hope Channel, dear Heavenly Father. We know you have plans for this network, dear Lord. Each station is trying to come up with plans and trying to build satellites and any other technologies, dear Heavenly Father, that you have lent us, dear Lord, para nga maabot na mo ang mga katawhan nga wala pa nasayod sa maayong balita o sa imuhang pulong, dear Heavenly Father. I pray that you will give us the resources, dear Heavenly Father, wisdom para sa amo ang mga pangulo dinhi sa Hope Channel Philippines, nga ang mga decisions, dear Lord, will be always in accordance to your will, to further your work, dear Heavenly Father, through television. I also pray, dear Lord, for guidance, protection para sa tibuok pamilya, sa amuang prayer sender o sa iyang papa nga si Arilieto sa paning, dear Lord. Tagai siya maayong panglawas o kauban sa iyang tibuok pamilya and mga kaigsuunan pod nga naa sa Taganito Church. Gamita kining iglesia, dear Heavenly Father, nga magamit sila sa naa sa ilahang palibot, dear Lord. May they will be able to bring more souls sa kani nga iglesia, dear Lord. I also would like to pray sa usana mo kapaglaom, dear Heavenly Father. Naglisod siyang katulog and tungod kini sa iyahang high blood pressure, dear Lord. Tabangi siya nga makita siyang resources for her to maintain a healthier lifestyle, dear Lord. And whatever medication she is taking right now, I pray nga imo kining bendisyonan. Yes. And makapaayo kini kaniya and tagai siyang peace of mind, dear Lord, so that she can also have good rest and she can sleep well, dear Heavenly Father. I would also like to pray, dear Lord, for Kapaglao Maria Teresa Balsicos Francisco. Lord, you know that she is in the ICU right now. And I pray that you will perform miracles for her. Tanduga iyang lawas, bisitahin siya karun, dear Heavenly Father. Heal her, dear Heavenly Father. And tabangi po ang medical team nga nag-atiman kaniya and mga tambal nga iyang ginatumar para sa iyang recovery. Also, the family, dear Heavenly Father, finances, and liguni sila Ginoo sa ilahang pagtuodin ha kanimo. Yes, Heavenly Father, wala gyud misarang mahimo para niini nga mga pag-ampo. So, we ask that you will answer these prayers in Jesus' name. Amen. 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 So, daghang salamat mga kapaglaom no, sa inyong pagpadala sa mga prayer requests. Doon na pa'y pipila dinhi sa ako ang listahan. And hinaot nga inyo ning giswat po sa inyong mga prayer books aron matabangan mi ninyo sa pag-ampo. For this batch of prayer, I'm requesting Pastor Lauron to please lead the prayer. And I'd like to start with Kapaglaom Mary Joy Ando, Pastor. She will be taking the licensure exam for teachers karong September 25. Ato siyang i-pray, mga kapaglaom, that she will pass this licensure exam. Also, kang kapaglaom Zosie Fajardo nga naa sa hospital karon, ato siyang iampo nga maulian na siya sa iyahang mga gipangbati o sa iyahang mga sakit, Pastor. And of course sa ilahang tibuok pamilya pod nga matagaan pod sila og may panglawas, dili lamang physical but sa ilahang panghuna-huna, financial o ilahang spiritual nga health. Yes. Now, let's also pray sa ato ang kapaglaom Russell Pilinyo nga unta
makasulod siya sa iya sa pagkapulis mo iyang handom sa atong iampo kung may pagtugot sa Ginoo na ipasulod siya sa PNP. Also for Dan Rio, no, ato siyang i-appeal sa pag-ampo, doon na siyang mga balatian karong panahuna. Let's pray for healing and recovery niya. Okay. Yes. Pastor? Doon na po tayo atong i-appeal sa atong mga pag-ampo. Si Hara Melissa Bacos, atong i-appeal sa atong mga pag-ampo na siya karon sa hospital on niya dili maayo ayang kondisyon. And also we will pray for Pastor Jonathan Muralia, okay, ang atong communication director sa East Visayan Conference, na siya karon sa hospital. Og mga kapaglaom walay butang imposible sa Ginoo. Yes. Okay? Ang tanan iyang mahimo. Gani akong basahon karon ang what was written in the book of Exodus chapter 23 verse 25. Usani kasaad alang kanatong tanan, no? So ato ning kuptan nga saad nini nga kabuntagon mga kapaglaom. Akong basahon sa Cebuano nga nagingon, og managalagad kamo kang Jehovah nga inyong Dios, og siya magapanalangin sa imong tinapay og sa imong tubig, og pagakuhaon ko ang sakit gikan sa taliwala mo. So dunay sekreto mga kaigsoonan. Maabot na to ang kaguol, mga balatian, mga kalisdanan, pero ang sekreto mao ang pag-alagad og ang pagpabilin sa Ginoo aron nga siya mutabang sa atong kalisod, sa atong balatian o sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi. So nining orasa, ako kamong dapiton, atong iduduko ang atong mga ulo alas pag-ampo, mag-ampo ta. Ginoo, nining na sa kabuntagon, among lauman ang imong mga saad, among kupta ng imong gamhanang bukton, o biha sa imong atubangan o sa imong grasyag kaluoy, kami magasalig. Nining na sa kabuntagon, among ginadala ang among mga kaigsuunan nga naa sa balatian. Si Sister Hara Melissa Bacos, si Pastor Jonathan Muralia, naa sila sa balatian Ginoo. Ug ang among igsuon, Zosie Fajardo, naa sila sa ilang higdaanan o kaha sa ilang nahimutangan. Wala kami nasayod kung unsa man ang ilang kahimtang sa ilang pag-antos sa balatian. Apan, ikaw maoy gamhanan og labaw nga mananambal nga nag-ayo kaniadto. Palihog Ginoo, duawa sila nining taknaa. Yes, hikapa ang nagmaluyahon nga bahin sa ilang lawas nga kini mahiuli ngadto sa normal nga kahimtang. Og makabaton sila kalagsik, kaligon, kalipay sa ilang kinabuhi o makapadayon sa pagpangalagad sa imong buluhaton sa iglesia, diha sa panimalay o sa ilang mga tagsa-tagsa katrabaho o panginabuhi. Akong ginaampo usab si kapaglaom Russell Pilinyo sa iyang handom sa pagpanginabuhi, pagpanrabaho, itugot Ginoo nga imo siyang hatagan sa dalan sa kalampusan sa iyang damgo sa kinabuhi. Aron nga sa trabaho unya niya nga mabatnan, imo siyang gamiton sa iyang kapasidad. Yes. Akong ginaampo usab ang among pinalangga nga kapaglaom Mary Joy Ando Matanog. She will be taking the LET exam come September 25, 2022. O ginaot Ginoo nga ang tanan niya nga natun-an mahibalik sa iyang panunduman o kinimahimong taytayan niya nga makapasar siya sa maong examination. Yes. O makapanrabaho siya ingon nga magtutudlo pag andam o gagmay nga mga hunahuna o kinabuhi alang sa imong gingharian. Yes. Salamat nga ikaw nagatubag sa among mga pag-ampo. Ang tanan among ipangayo sa ngalan ni Ginesus nga among manuluwas. Amen. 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 Yeah, thank you, Pastor. Yes. Right. Now, mga kapaglaom, dunay usa ka kapaglaom may kapaglaom Pastor, dunay usa ka common nga quote ba nga atong madungog pirmi ingon nga
the family that stays together, prays together, stays together. Sa Tubana. Yes. No, nainumduman lang ako siya because this episode, mga kapaglaom, we are going to talk about the role of family worship, right? And before we go deeper into that discussion, there is a quote from Child Guidance, page 517, that I would like to share with you. Niingon siya, if ever there was a time when every house should be a house of prayer, it is now. Now. All right. So, unsa diay nang worship, Pastor? Because para sa atoang denomination or sa atoang church, we are very well aware and most, if not all, are practicing this. Kapaludyod ta unsa ning worship. But para sa atoang mga kapaglaom nga dili pa kayo exposed to this, unsa diay na ang worship, Pastor? Good morning sa makausapa mga kapaglaom. Talking about worship, a very interesting word mga kaigsoonan tungod kay alang sa ato nga mga Adventist family, kining worship komo na kini siya mo ingon gani ang ang inahan ang ginikanan nga pangmata na mo kay mag-worship dali na mo kay mag-worship meaning pagsimba pagdayeg sa Ginoo pero ang word nga worship mga kaigsoonan by the way we are talking about biblical worship okay biblical worship ang atong hisgutan karon ang meaning niini it means it's not just a cerebral pursuit or an emotional exaggeration or a physical consciousness. Mm-hmm. But worship is a presentation of our entire being. Mm-hmm. So, ang imo tanan gyud nga imong nahuna, ang imong kasing-kasing, imong lawas, no? Imo ipresentar nga diha sa Ginoo. And then, kining ignited by the Holy Spirit as a living sacrifice to God. In fact, ang kanang ang ato ang verse for today importante kayo unsa may giingon mga kaigsoonan fear God and give glory to him. Kay kining paghatag og himaya mao ni ang pagsimba, ang pagyukbo, ang pagrecognize, ang pagpasalamat sa Ginoo nga siya maoy tag-iya sa tanan. Maoy magbubuhat sa langit o sa yuta o sa atong hinulaman nga kinabuhi. That is worship. Mm-hmm. Alright. No? So, at least we have that clear. And now, worship, ingon siya diri, unsa diay daw ang role sa family worship no sa ato ang pagpaginabuhi. This is actually important sa especially sa mga bata no sa panimalay and I remember sa nagtubo pa ni no na agi na mamukaw gina ang ato ang ginikanan tinood. For us to worship and balang duka pa no oo and even sa gabi before going to bed and I remember also worship sa ato ang mga church schools especially no sa ato ang mga academies mga Adventist academies and colleges and even universities pukawan jud ka ana og kusog ka inga buzzer at 4 a.m. to worship. Tinoo na no, kapaglaom rin na noon niya. Oh. Now kami nga mga ginikanan na kapaglaom rin na no kapaglaom mind. Kanang among siguroon nga ang tanang membro sa among pamilya early in the morning maka-attend gyud og worship so ang himuon na mo ala pukawan gyud nagmaayo. Ha kuliton gyud na unya og maglagot na ang inahan or ang amahan patira na ang tiil niya mata mo diha kay mag-worship na ta oh so good na og kanta pastor oh niya tuan dito kanang kada bitong traditional madungog na to moingon nga sa buntaga okay na na ang mga katigulangan sa una no so mao na siya ang environment na to mga kapaglaong panahon sa buntag og mag-worship na ta no so importante gyud kayo na nga all the family members na agyod kanunay diha to attend the family worship morning and evening worship kay kini worship kapag laom rinan mao ni siya ang nagsilbi nga kana bang altar ba ha diha sa panimalay so mao ni siya kun sa kanang balay pa mao ni siya ang nagsilbi nga mura ba o kanang kusina nga naa diha ang kanang lutuanan na to
nga di ba laay kayo no kung nga itong pagkaon ka ng bugnaw way lami pero kung init gani nindot yung kayo kining altar sa family worship mga kingsunan mauni ang maghatag ka na itong kainit diha sa pamilya. So just imagine kung wala ang family worship wala init laay no laay laay kayo ang ato nga kanang pagkinabuhi ni ng adlawa. So ingon ana kay importante ang family worship a reminder alang sa tanan ng mga ginikanan to maintain a family connection diha sa Ginoo. So basically Pastor no ang worship gid is dili kay kanang work if sa need imuhang own self ang focus din ha. So murag as a group within the family and also ang focus din ha is magdayigid sa Ginoo pinaagi sa pagkanta na agid na di gina mawala sa to ang pagkahinanta gid bahala gi yabag Bible study kani ako na nagduman sa una bata ako memory verse na kanang ma-pressure na dayon ko sa di pa mag-start ang worship kun sanapod ka akong ipuan karon ni memory verse karon ano ba og mobalik ang atong memory verse karon kagahapon maura gihapon og karon mo ingon dayon ang atong ginikanan lahi na po. Na sumurag mo ni ikaw as a child ako pud mismo sa akong pagkabata pa ato pastor makahunahon na pugo lahi na sad tinuod no kay para at least ma, na ako'y mapakuan ba murag mura siya ganang evidence nga na ako'y na learn so mo na siya as a child mahimong ma-instill sa imuhang mind ang nga maanad ka ba pastor no maanad ka nga mudayig ka sa Ginoo bisan pa man sa imuhang pagkabata and ako mahinumduman gani kapag laamernan kapag laam pastor sa akong among kawanghoran nga sa una amo na siyang gi-train nga magampo gyud before mo sleep and idig mata ako jud nag-adtuon sa iyang room kay magpray nga nay times nga makalimot ni pastor siya na na ang mamukaw kay magpray so ingon ana sa iyang pagkabata sa kanang matrain siya maanad gyud hantud magkadako siya mo nay usa sa gina still sa to a karnog gihiparhinumdum sa to a even sa mga ginikanan pastor unsa ka importante juga yo mga kapaglaom ang family worship no kay ngano man ang pare sa panimalay mao ang amahan, oh unya ang gitawag nato og kanang madre sa panimalay mao ang inahan unya ang mga kabataan mao ang parishioners mga membro nato kinahanglan ato gyud ang tultulon mga kaigsuonan og mga kahigalaan tungod kay mao kini ang atong ikabilin ngadto sa atong mga kabataan wala tay matulpan ni San Pablo silver and gold I have none pero do na tay ikahatag ngadto sa atong mga kabataan unsa may atong ikabilin kanang espirituhanon nga mga butang nga madala o ma-instill sa ilang hunahuna sa tibuok nila nga kinabuhi and that is the time for us parents to teach our children to wisely, tenderly, lovingly worship God. Unya mao po na siyang panahon nga ang atong pamilya mahiusa. Tinuod. Oo. Just imagine sa tibuok adlaw kanang di magkitanay. Di magkitanay tua sa si Undong o si Inday, tua sa Espilahan. Unya si papa, si tatay o si nanay, tuas negosyo, trabaho. And then in the evening magadir mo tanan unya kanang magsimba o mag-worship. Dili kay inig-abot hinoon, magsigig inukaya yan ang cellphone. Ah, di ba? Ang tuwa sa pikas kanto, si Indang, sige o kwan dito, mahibulong lang ka, sige katawa. Kulang na lang, Pastor, nga mag-chat-chat na lang tibuok pamilya sa group chat within isa ka roof. Inanabiya ka sa garden may tabo, no? Labi na rin sa mga dagko nga panimalay, lain-lain na taog focus. Pero ang reminder gid sa to, labi na gid sa mga ginikanan, pinaka-importante, Pastor, no? Sila gid mismo ang mutawag sa ilang mga anak nga magkahiusahay gid. O naagid na i-specify gid o specific nga time of the day. Time of the day, morning or evening. Ay, na ako'y family nga na, panasaw na, Pastor, maglaag ko sa ilaha, Pastor, kung igagaw. Alas 7 na ganiin na, uy, mangnaga na din na sila sa ilahang panimalay kay mag-worship na sila. Undangon, ginaamong dula. Niya, malahagot ko sa una, undangon among dula, Pastor, kay lami na kaayo, panimalos, baka na bitong manula, tanga, mag-iyahay. Matabalos na.
pagka-competitive po nga side. Unya, kay mula ka naman siya, kay Tawgo naman sa iyang papa. Hindi, maglago ta. Maglago ta. Ang tawag na ba sa unang kay sit-sit ta. Oh, sit-sit. Taghoy-taghoy, pastor. Taghoy-taghoy. But at the end, no, na nagtikadugay na, akong naobserbaran nga, nindot po dahi ingon ani. O ni kuyog yung noon po kunya dito sa ilang panimalay. And mga nakanindot nga, magbantay ang mga anak sa specific time. Alas 7 sa gabi, o alas 7, yun na sila sa buntag. And kada there, there's no other place kapag laong mayan and kapag laong pastor nga makatunan ni sa mga bata. Tinuod. Right? We may not understand it right now, mga batan-o no, nga nagatanaw karon. Siguro murag pamina na to karon makaugtas kaayo nganong pukawon mong yutod sa iyo kay sa buntag ug di man yuta katanaw sa tong gusto tanawon nga kung dili maka worship na no. But growing up ba as right now nga adults na ta and nanatay mga buot that we can really tell nga wala may laing lugar nga makatunta ani ang pagdayeg dinha sa Ginoo first thing in the morning and even before we go to bed no nga kuan siya naara gina sa ato ang panimalay. So for us nga mga who will become parents in the future and for the parents right now who are watching this episode that mao na siya usa na siya ka responsibility for the parents nga i-gather gyud ang ato ang mga ang tibuok family for us to worship God in the morning and in the evening. And it is also during this time kapag laumeran kapag laong pastor na ang mga kabataan di ay kuno mo open up sa mga parents so sa itabo throughout this day. So mo reach out po ta mga utana ta sa ilaha. And if dili magani sila mahimong mo open sa ato at least sa worship pag pray ato silang tunluan nga muampo sila, they could able also to open up nga to sa Ginoo and madungog pod nato unsa di ay ang itabo sa ilaha within the day. And tungod ana na ay bond nga strong pastor nga wala gi makabungkag ni ana because of family worship. And what and that is one of the blessings mga kapaglaong panahon sa ato nga family worship. Unya kanang dili ta magkabulag-bulag. Worshiping God brings the family closer together each other and God by honoring God's word and learning to live by it. And then family worship assists in faith development. Di ba? Ang atong pagtuo, pagsalig sa Ginoo diha ta mahibalo mga kapaglaom sa family worship kung unsa di ay nga klase sa Ginoo ang ato nga gialagaran nga atong ma-impart diha sa young mind sa atong mga kabataan. Then personal conviction unya that is the time nga atong matudloan ang atong mga kabataan the fundamental beliefs sa ato nga iglesia. Unya ang atong mga kabataan kapaglaom mind kung dunay mga pangutana That is the time nga matubag na to, matagaan na to og panahon ang atong mga kabataan. Kanya unsay problema diha sa panimalay atong ma-follow up. Praying over problems together in a worship setting builds confidence in God who answers prayer. So ma-appreciate na to ang Ginoong ang Ginoo pinaagi sa ato nga kanang worship atong masulti dito sa atong pamilya nga kanang pasalamat ta sa Ginoo ha nga ang imong mama karon o tanawa nakaganan siya og dako sa iyang kuan niya mahatagan mo ani mga bata mahatagan mo niya continue praying atong ingnon atong mga bata nga kanang ipadayon pag-ampo kay ugma lain na po nga transaction sa inyong mama kay tingali dili lang mo matagaan sa inyong need kun dili basig magkapangaligo di itas dagat sa iyo na na no? Sila yung reward at the end ang kanang kanang everything will be everybody will be happy. So kumbaga ang ambience pastor within the worship kay dili lang ingon na murag obligated ka na murag dupa na kaayo murag bitaw ka nang lahi siya ang ambience pastor kun dili na adra ang kalipay malipayon. Light kaayo siya malipayon unya madasigon mainiton ang mga membro sa panimalay. But we would like to remind mga kapaglaom dunay ingnon tang negative side kung dili nato i-maintain ang ato nga worship no kining ang kanang gitawag natong infidelity and skepticism kung wala na ang atong family worship magpabilin gyud na nga huna-huna diha sa atong mga kabataan kanang mag-doubt sa atong mga pagkulunan wala man sila ma-expose kaayo unfaithfulness wala maka-answer sa ilaha during worship no and then tanawa ninyo ang ato magung mga kabataan na kapaglaom rinan mubati po ni sila nga maibog ba sa ubang pamilya ba ngano man ang ilahang pamilya nga doon na may morning o family
kanang family morning or kanang evening worship unya. Mm-hmm. Kami wala man niya sila malipayon. Mm-hmm. Unya ang among ginikanan magsigig away. Mm-hmm. Oh, so mao na nga kaning morning and evening family worship nato mo follow up ni sa tanan natong gikinahanglan. Physically, materially, or spiritually, diha sa ato nga panimalay. Yes, and it's also important, Pastor, kay, of course, the enemy is watching over the family. Kung kinsa na po iyang and i-target. And mo ginay first niya nga target yes, in the society. Yes, sa family yun. Mm. No? So, importante kaayo sa mga parents nga kanang tagaan gina siyang importansya. Ang katong na-mention ni Kapaglaumay, no, nga dapat naagyod specific time kanus amag morning worship and kanus amag evening worship kay parang matubag kung unsay mga pangutana maklarify kung unsay questions sa mga bata and children are always curious no daghan kay naslag mga pangutana that's the opportunity for the parents to settle those questions yes. And parang kung dunay mga nakatunan ang mga bata or nakita ba kaha sa gawas sa panimalay ng mga principles that are not in accordance to what the Bible teaches, ma-correct dito during the family worship. Okay. Amen. Now to wrap up the discussion this morning, Kapaglaom Renan o Kapaglaom Main, I would like to say that the Lord alone can keep the family together. Yes. According to Sister Ellen White, in her book, Child Guidance, page 517, nag-ingon siya, if ever there was a time when every house should be a house of prayer, it is now. Karon mga kapaglaom, ang panahon nga atong himuon nga panimalays pag-ampo ang atong pagpuyo. Right. Thank you, Pastor and Kapaglaom Main, for your insights. Mga kapaglaom, we will be pausing for a short break. Pamalandungan nato ang usa ka awit. We will be right back.
Welcome back to Let's Pray Pilipinas. This is the place where you don't have to pray alone. Mga kapaglaom, atong hinumduman that prayer is God's medium to bring peace to our souls. Inaot nga kamo na panalanginan atong awit, no? Dagang salamat, Levan and Gab Mendoza, for that wonderful song. Amen. Na mga kapaglaom, atong tagaan sa pagtagad ang mga nahabilin nga mga prayer requests yung ipadala sa ato, ah. Now, upcoming ang licensure exam for teachers karong September 25, mga kapaglaom. So, atong i-appeal sa pag-ampo katong mga higala na to nga mo take sa licensure exam for teachers. Usana ni ana si kapaglaom Jerinin Lanzaderas. Now, ato siya i-appeal sa pag-ampo. Now, gikan ni kapaglaom Timothy Aquino, magpaampo siya kay dunay mga problem sa iyahang kinabuhi karon. Tabangan nato siya sa pag-ampo nga iha kining masulbad, no? Aduna po tayo sa kapaglaom, actually nga ganan po siya magpatabang sa pag-ampo with the same concerns, pero wala na mention iyang pangalan. Si Sander 5420 ato pong i-appeal sa pag-ampo nga masulbad ni ang iyahang mga problema. Now, gikan ni kapaglaom Elmer Kunahap Ahmad, no, mag-take po di siya sa licensure exam for teachers karong September 25. And let's continue to pray for them nga by God's grace, ihatag sa Ginoo ang kalampusan sa ilahang exam. Now, akong hangyoon si Kapaglaom Mai. Kapaglaom Mai, mamahimo ba kang mulid ani nga prayer? Thank you so much, Kapaglaom Renan, for reading sa atong third batch of prayer request. Before I will pray, mga kapaglaom, no, akong i-encourage si kapaglaom Jernin, si kapaglaom Timothy, si kapaglaom Elmer, magatong prayer center 5420 nga mahimo nga mutuo gayud sa pulong sa Ginoo, labi na so unsang naisulat din ha sa Isaiah chapter 60 verse 22, which it says, "When the time is right, I the Lord will make it happen." So shall we pray? Ang dalaygon nga Diyos, ang nakatruno sa mga langit, Father God, kami nagaduhol ni mo again, nagasubli sa mo ang pagdayig kanimo, nagasubli sa mong pagpasalamat diha kanimo, Amahan, kay wala gayoy arang kabutangan ang among mga pagbati tungod kay ikaw usab dako o gugma, ari ka namo ikaw usab, Amahan, nagacare sa mo ang mga panginahanglan, even katong mga panginahanglan nga wala namo pa nasugid diha kanimo, imo nang nahisayran, Father God. Thank you sa pagtawag nimo sa mga kapaglaom, sa pagduol diha kanimo, especially sa mga panahon sa ilang kinabuhi nga sila wala makahibalo sa pagpadulngan nila, sila wala kabalo sa angayan nga pagabuhaton sa mga nagkadaiya nga problema. Father in heaven, I know that you are there, ug salamat sa imuhang pagtawag kanila. And right now kami nagahangyo on behalf sa mga kapaglaom nga nagatuo, Amahan, nga ikaw Dios nga nagaalima sa mga butang nga nasa kalibutan, nasa mong palibot, ikaw Dios nga nagabuhat, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ikaw Dios magaatiman gayud niini, dili nimo himuon nga pagapakyason ang mga katauhan nimo nga nagatuod diha nga ikaw maga hatag kanila sa ilang mga panginahanglan, especially Amahan sa mong kapaglaom Jerinin, tungod sa iyahang handom nga siya makapasar sa maong examination this coming September 25 sa LET exam. I pray, Father God, nga imuhang dihugan siya sa kaalam nga langit nun. Og maingon man usab si kapaglaom Elmer Ahmad, silang duha, Amahan, mag-take sa maong examination. Father in heaven,
ikaw magauban sa ilang preparation right now. I know anxious na sila kaayot ngun kinagasugod na ang month of September, but Lord, while they are preparing, give them, Father God, the confidence na dili gikan silang kogalingon, kundi dili confidence na gikan diha kanimo, that you are a God that is true to your promise in Isaiah, that you will really make it happen when the right time will come for them. Aron nga sila mahimong magamit ni mo diha, nga mahimong mo educate sa imong mga kabataan, na sila magatubo sab nga magmahadlukon diha kanimo. Bisan asa nimo sila ibutang amahan nga institution sa diha ngay mong ihatag kanila, ipial kanila ang mga lisensya alang sa pag-edukar. Father in heaven, may it be na kanunan nila pagadadun ang testimonya kung giunsa nimo sila sa giunsa nimo sa pagtubag ang ilahang mga hangyo, o giunsa nimo sila sa pagtabang ang ilahang makabot ang ilahang dream or ilahang goal sa kinabuhi. And may it be, Father in heaven, na mahimo sab sila nga panalangin kung asa man sila mag-aadto. And Lord, aduna sab kami mga kapaglaom nga seems like para nila heaven are silent because of their problems, na wala nila nahisairan ang solusyon nini, but we know that you are the solution, dear Father God. Please be with our person, dear Father in heaven, si kapaglaom Timothy Aquino and another person, dear sab nga same ang ilahang concern, Lord. Adunay problema sa kinabuhi nga dili nila hisairan, amahan, wala man gani ilang ma-specify kung unsa kini, but Lord, you know nga unsa man gani kini, humpaya sila, tagai sila kasing kasing amahan nga naa magmalinawon ang ilang hunahuna magihapon, Lord, magmalinawon usab, and ilahang mahisabdan amahan the reason nga nung imo silang gipaagi ninyo crucible sa ilahang life. It's because you wanted them, Father in heaven, to be strong, and just help them, Father God, to keep on pushing on, to keep on trusting diha kanimo, bisan pa magwala sila, wala nila nakita ang difference niini, but Lord, sa panahon nga imong iga-reveal sa ilaha ang imong plano, I know na ilaha sab kini nga ma-appreciate, amahan, nga bisan pa man sa kadugayon siguro sa pag sa paghulat sa katumanan ni Lord, na aka diha kanunay nagauban nila along sa ilaha nga struggles in life. Lord, forgive us kung din man kami na pakyas di kayo nimo sa pinasahi, and thank you so much for the assurance nga kinintanan among gihangyo kanimo, na agid ni imong ihatag kanamo. Kaya kini among gihangyo sa ngalan o gahom ni Jesus. Amen. Amen. Thank you. Amen. Kapaglaumain. Yes, thank you so much, Sab, sa mga kapaglaum nga nag-uban na itong pag-ampo. And for the last batch of prayer requests, no, mga kapaglaum, natay prayer sender from Kapaglaum Lance Cuberos, alang sa Yahang Healing, gikan sa Dangian UTI. And also, si Kapaglaum Chris Cabrera, healing gihapon, gikan sa Yang Hilanat. Then aduna sab si kapaglaom Scarlett nga Kaminade nga naakaron na admit gihapon tungod sa dengue. Then maingon man si kapaglaom baby girl nato si Jane Lara Gonzalo tungod sa iyahang ubo ug sipon. Then atong sab i-pray ang uban pa nga mga naa na isulat kapaglaom Renan. Si kapaglaom Lorybeth Carol, kapaglaom pastor alang sa iyang heart problem, kapaglaom Ricardo Lastimado tungod kay naaday siya broken right hip bone. O na disgrasya siguro ni or unsa ba? I think naampuan na pud nato niya tong ni agi, no, si kapaglaom Harrison Kagadas, saka baby, di ay ni 10 months old na, nga wala daw gihapon function niyang heartbeat. Yes. Then, si atong mga inmates nga nakaroon sa Miglanilia Municipal Police Station Jail, nga magapadayon gihapon sila sa pag-uhaw o sa hunger sa kamatuuran. And then, pinagi niini sila makatakod sa bigto pastor sa ilahang kaubanan nga naa sa jail. Napatay dugang nga mga request gikan sa to ang FB Live. Kung hangyoon si Kapaglaom Renan alang sa pagbasa niini. Yes, mga kapaglaom, gikan sa ato ang comments, no? Gikan ni Kapaglaom Fanny Sakay, magpaampo siya para sa iyang best friend nga si Lakmi Gabriel Buenavides for full recovery niya, yeah, yes, no? Also gikan ni Kapaglaom James Sniper, ipaampo niya ang iyahang asawa nga hinaot maayo ang panganak, no? Uy, karong si manahan na. Oh. So hapit na di ini, no? So congratulations in advance sa inyo, ha.
gikan ni kapaglaom Jonah Kabngal, atong i-appeal siya sa mga iampo na to for September 25 nga licensure exam for teachers. Blam siguro laing licensure exam anang adlawa, yes. Murag let po ni iyang i-take, no? Also, atong i-appeal sa pag-ampo si Paul nga naa sa hospital karon, no? Dinhi sa Cebu. And doon na siya yung mga, wala pa yung findings di ay. So, hinaot nga, dili lang ni serious of any sort, no? Yes. And also, atong i-appeal sa pag-ampo si kapaglaom Mersa. Uy, karon pud nga month siya due. Wow. No? Wow, nilabay ragyan ang mga panahon, no? Kapag laong may... Paspas gid kayo ang 9 months. Oo, hapit na di ay siya mga anak pud. Alright, so yes. With those prayers, akong hangyoon si Pastor to please pray for them. Mga kapaglaom nining kinabuhi adaghan kayo tag mga pagsulay o mga challenges. Maabot ka nato ang balatian apan dili ta angay maluya. Tungod kay dunay paglaom ug dunay saad ang Ginoo. Dinhi si Jeremias kapitulo 30 bersikulo 17 nagingon kay pahiulian ko ikaw sa kaayo sa imong panglawas. Nagaingon si Juba sa mga panon. Atong daygon ang Ginoo nining saad nga makabaton kita og kaayuhan sa ato mga balatian. Busa nini nga tungura mga kapaglaom, ako kamong dapito sa pag-ampo atong duolo na presensya sa Ginoo sa paghangyo kaniya sa pag-ayo sa ato mga kapaglaom, mga kaigsuonan nga naa sa balatian, mag-ampo ta. Among dalampanan o magkagagahom nga Dios, ninitak na sa kabuntagon, among dako nga kalipay o pagpasalamat nga kami nahimong dako o kabahin sa dako nimong pamilya nining yuta. Salamat nga kami adunay paagi nga makatawag diha kanimo. Pinaagi nining pag-ampo. Walay limit. Walay oras. Kini nga paagi sa pagdawag diha kanimo. Busa karon nga kabuntagon akong ginadala diha sa imong atubangan ng among mga kaigsuonan na naa sa balatian. Akong unahon Ginoo si kapaglaom Mersa ug ang asawa ni kapaglaom Jim Sniper. They will soon to deliver their child. Hinaot Ginoo nga ikaw maghatag og kalampusan sa ilang pagpanganak. Magmalipayon sila nga kini mahimong buutan nga membro sa ilang panimalay, maghatag o kadasig o kalipay sa tanan. Akong ginaampo ang mga batan-o namo who will be taking the licensure exam for teachers. Hinaot Ginoo nga imo silang giyahan. Hatagi silang maayong panglawas, kaprisko sa una-una, o positibo nga ilang mahimo kining examination o maghatag kanila o pagtugot nga sila mahimong instrumento o taytayan sa pag-umol o pag-andam o mga kabataan alang sa imong gingharian. Panalangin usab ang among mga kaigsuonan nga naa sa balatian. Kapaglaom Scarlett Caminade, Lakmi Gabriel, ang among kapaglaom nga bata pa kaayo, Baby Girl Jean Lara Buntoyan Gonzalo, ang among mga kapaglaom nga naa sa balatian, Loribeth Kirol, Ricardo Lastimado, ug Harrison Cagadas. Doon na po may mga kapaglaom nga naa sa balatian, sila si Brother Dan Rio, Lance Cuberos, Chris Cabrera. Ginoo, ako naghangyo na usab nga nining orasa imong tandugon ang ilang kinabuhi. Yes, Lord. Among nakita kung giunsa nimo pag-ayo ang mga masakiton sa dinhi pa ikaw. Busa himuha kini ngadto kanila pinaagi sa mga doctors, mga tambal, mga nurses, ang ilang mga membros pamilya, mahimo nila nga inspirasyon nga sila mahiuli sa kaayo. Kung labaw sa tanan Ginoo, dinhi ikaw aron mapasaylo ang among mga sala. Salamat nining tanan
pinaagi sa ngalan ni Ginoo nga among luwas. Amen. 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 Salamat, Pastor. Thank you so much, Kapaglaom Pastor, no, for praying with us. And mga Kapaglaom, masab nga naa karon nag-uban ka na mo sa tong pagsibya karon. Continue to pray with us until next Sabbath. Mga Kapaglaom, a reminder before we end this program, in the home, it is possible to have a little church which will honor and glorify the Redeemer. This has been your Kapaglaom Mind of Hope Channel Cebu, reminding you that the Lord is good, He is a stronghold in the day of trouble, and He knows them that trust in Him. Yes, mga Kapaglaom, let us invite God daily into our home through family worship. Mm-hmm. This has been Kapaglaom Renan of Hope Channel Cebu, inviting you to cast your burden on the Lord, and He will sustain you. He will never suffer the righteous to be moved. Mga Kapaglaom, let us make worshiping God our Creator and Redeemer a lifestyle of our homes. This has been your Kapaglaom Pastor Lemuel Lauron saying, let's pray without ceasing. Kami inyo mga kaabag sa pag-ampo din hilang sa Let's Pray Filipinas, where you don't have to pray alone.